Sa panahon sa panudya, pangitaon ko dyan ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing na nagtago ni ng dughan mong malibuto. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang lahi ko. Mahal ko. Lipay ko. Kasilag style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Garin ako gusto makita laki pag mo kanino. Lisod ng pamalikod ang baha. Mayroon sa bukid. What's the style? Mga sulilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arman Drama. The style. Stella, ginaingon, ayaw paghimo og problema nga dunay tawo nga masakitan. Aron dili kini makamugna og mas dako pang problema. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili ko mahimong mahikalimtan. Rico, please lang, di. Ano ba sa pamisita nako? May uyab na lagi ko. Uyab pala mus Arman. Busa, may katungod pa ko nga mamisita ni mo. Bisan unsang orasa. Gusto ka mag-away mo ni Arman, ha? Aking ano? Nadlo pa ko ng Arman. Ingna siya. Kung gusto siyang magpinatya na imi. Dili ko sa sibugan. Bisan unsang orasa. Rico. Pida sa tawahan na, Seperti anti katil, di mo ko gusto gubot, pero ako sa iyong tuyuan, o di ko masibog, Dong, pugong lang gid ha. Aron ba'y gubot pa, o di ka makapatay og tao. Usar kimay ni mong buhaton ini. Magpakasal na lang tao. Pagtigong pa ba ng tako kwarta, para di ta mabitin na gastos kasal ba? O sa pagtipon niya na to, magpuyo ta nga, bagong magtiayon. Pero sige na lang. Hindi mo samong sa liko na to. May anti kas labing daling panahon, aron makasal din. Karoon nga na human nagpamay ni Mus Armand. Wa na. Dili tayo magsamok ni Mus Rico, nak. Ay, may onda tay. Nagkaibaw naman kita sa gipamay anak ko, good. Na, dati nga tumuan hitin sa ato, Wali na lagi. Mayo! So, isa dairon. Si Rico, manggudron tayo. Siya dairon. Ay, kabagga bignaong yung tawahan na, Ako'y atubang niya. Ay, unsa ka man in town. Uy, pamalayan na lagi si Jessa ni Armand. Busa, ayaw na sa muka. Bida sa danang sinultihan ni mo ni Pablo, Pero bida, no, Kung dili pagkaamahan ni Stila, Piti ka ng buwangay ka. Ay, matra. Lupo ka na igok ng skubok, likumok ko ba yun? Kaya ano do, ha? Pug biyang halublak. Hadlo ko ni mo. Ha? Gaya kong sa kamot, be. Hamag! Unsa? Hamag, bagay ta! Hamag! Pida, ginoy! Ay ko palagot, ha? Gaya kong sa kamot. Ay ko palagot, ha? Pida. Kirig ka yung igok, piti ka nun. Ayaw ko iduso sa bongbong nga na ko'y kasibugan pa. Ha? Dungog ako na do. Pasudla ko kay misita ko ni Stila. Pida. Ayaw lang. Pida. Ayaw? Ha? Ay. Hoy! Tay, pahawan ko na tayo, Simo, good? Ako na tayo ng animal. Yung gabo ko siya nagdala ko kundilyo. Hawak tayo. Ayaw, ha? Ayaw, di ko gusto magkamatay kang tao. Tay, Stila. Sa? Ibo ko patsyon. Ibo ko patsyon nga. Ibo kong umaabot nga ba na, day? Rico, taon dong, lakaw na dong. Kung di ka gusto nga, magtawag kong pulis.
po ang dako. Gigukod ko na kutsilyo, oy. Sagdi lang, uy. Kung makasal lang niya, Miss Arman, di na siya magsamok-samok na ako. Kung maghimo pa gina siya binuang, nimo or nako. Pero ako rin, alam na magbinuang ako, patsyon ko gina siya ba? Busa ikaw, kung mamisita gina siya nimo, dungga ba na? Dili ka mapriso, ana, oy. Kay tabla raman siya, nanungo na siya, ana. Ay, nagkapian ko kulit na. Mingaw na pa rin napita. Kadanan! Salamat kay Natlan pa rin kayo ni mamingaw nga dapit. Maako ka na karon istila. Ikaw na sa Rico. Dali. Usay tabang. Huwag makadulog di mo kay mingaw nga dapit. Kinip up. Yapay gamay. Pagkagibabad sa sabon. Taklaan pri. Utas siya, uy. Utas mo na ni mo kat-katag duha ka bukid. Ako yung nakabuga ni mo. Busa. Kita na yung magpagkasal. Kita na stila. Gusto di mo. Wari ko. Nara ni mo. Basta kay ako yung nagka-virgin ni mo. Adya ka na, eh. Bahala ka sa buhay mo. Sige. Ayok ka, Rico. Demonyo ka. Patiyun ko ng animal! Patiyun ako siya! Ayaw na, hindi ko gusto magkapatay ka ang tao. Pandali! Kinanglan magkabaho sa anak! Di nagkatulog ka ni kinikita mo, ah! Muduol ka sa presinto sa polis ay mukihakot ay. Gipangita na karon si Rico sa mga pulis. Ang hayop, nilayas ay. Apan madakpan na siya tayo. Dili siya makaikis-kikan sa mga kamot sa kapulisan. Si Armand nga imong uyab. Nahibaw na baka siya ni ini. Mo na akong problema ron tay. Unsaon naman lang ang among kasal kung mahibaw siya. Magpakasal pa ka siya o gayon ako, tay. Ha? Tinuod gid ang mga tabi nga kong dungkan sa gawas. Gilugos ka sa animal nga Rico. Oh, Armand. Ugugaw na ko. Busa ko dili ka mo na yun o pakasal ako. Dili ko ipamukusan ako kaugalingon. Tungod kay di na ko angay ni mo. Di na ko putli. Magbayad siya ng gibuhat niya ni mo. Magbayad siya! Wa na gid magpakita og balik na ko si Armand tay. Dili gini madawat nak. Nga dili ka na birhen nga ang dadon sa altar sa kaminyoon. Pablo! Sila ha! Pablo! Si Armand! Hala! Si Armand!
ang inahan ni Arman Malunak ang nanawag ako. Nagkita po. Si Arman ko to. Unsa? Rico, ipatay ni Arman. Unsa? Mao ka na sila. Ipangita na siya karon sa mga pulis. Ipanimahos ni Arman ang paglugos ni Rico nimo. Iya kining gipatay. Kaluoy ni Arman. Nakapatay siya ang tao tungod na ako. Ako ang mabasol initanan. Ako! Hangtod karon, gipangita pa sa mga pulis ang akong uyab nga si Arman tungod sa iyang pagpatay sa tao nga milugos nako. Siya ang nanimawos kang Rico. Magto mga kasama ang kaagi ni Stella dinining atong tulumanon. What's the style? Siya ang nanimaos style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayo sa direksyon ni 3D Adrocan. Spinner Ariel Mancao, recording editor Randy Tayag, soundman Christian Jano. Dalit ka nato sa RMN Drama.